Hello mga kalaag! Tungod sa atong kalaagan, naabot na punta diri sa eskwelahan sa Southern Masbate Roosevelt College. Tara og atong saksihan ang pining ceremony nga pag-atinan sa akong duha ka mga pinalanggang amiga. Ug sa dihang ni sulod ako na eskwelahan mga kalaag, nagsugod na dayog tawag para sa ilang prosesyonal. Nagdali-dali dayon ko og pangita og pwesto ani mga kalaag ug naglingi-lingi ko diri kaya akong gipangita akong duha ka amiga nga apil aning selebrasyon na. Og sa wala na dugay, nakita na gyud nako silang duha kauban ng ilang proud nga mga mama. Kani nga selebrasyon mga kalaag, mao kani ang usa ka mahinungdanong seremonya nga nagsilbing rite of passage o lakang padulong sa profesyong pagkamaestra. Ipakita niini nga human na sila sa usa ka yugto sa ilang pagtuon ug pag-andam nga mahimong magtutudlo. Ug diri nga part mga kalaag, gitawag na diri sa MC ang dean para sa iyang welcome address nga gisundan sa inspirational message nga gihatag sa guest speaker. Na-inspire gid ang tanan sa iyang gipang-istorya, bisan ganing ako nga wala na ko diri nag-eskwela. Paghuman sa maong mensahe mga kalaag, mao na ni karon ang main event ani nga programa. Proud kayo ko mga kalaag nga nakasaksi sa akong duha ka mga amiga nga nakaabot sila aning higayuna. Ning duol gid ko diri sa duol sa stage mga kalaag aron ma-video na silang duha nga nagrampa-rampa nga perting mga gwapaha. Pagkahuman sa pinning ceremony mga kalaag, mao kini ang pagsindi sa kandila o lighting of candles nga nagsimbolo sa kahayag, bisan pa man sa ilang kaugmaon nga pertig yung ngitngita. Ning sunod na pod ang distribution of certificates nga usa pod kabahin sa pinning ceremony, diin ang mga estudyante nakadawat og opisyal nga papel nga nagpamatuod nga nakumpleto nila ang kinahanglanon para makaapil sila ani nga selebrasyon. Og sa dihang nahuman ang distribution of certificates mga kalaag, ning halad og usa ka unity dance ang mga estudyante kung asa gisimbolo niini ang panaghiusa. Og naabot na gyud ta mga kalaag sa katapusang party sa selebrasyon ang tribute to parents o pagpasalamat sa mga estudyante kadto sa ilang mga pinalanggang ginikanan. Kini nga higayon, moduol ang mga estudyante sa ilang mga ginikanan para magpasalamat sa ilang sakripisyo, pag-amuma og pagsuporta sa tanang yugto sa ilang pag-eskwela. Kani usa ka emosyonal nga party sa selebrasyon diin ang edukasyon usa ka dugay og lisod nga yugto, adunay mga pagsulay, gasto ug kakapoy. Tungod ani nga tribute mga kalaag, ang mga estudyante makahimo og formal nga pagpasalamat sa ilang ginikanan tungod sa ilang pagsakripisyo nga sila makaeskwela. Pag humanda ay sini nga programa mga kalaag, giagda ko sa duha nako ka mga amiga nga magparty-party dito sa ilaha. So unsa pa may atong angay dugay-dugayan? Laag na!